Arizo Artworks Production. Sunday Gospel. Paigsoon ko din ni Kristo may adlaw ka na itong tanan o welcome sa tuwang programa, ang Sunday Gospel. Ang tuwang santos ng Ebanghelyo at mabasa sa Ebanghelyo ni San Lucas. Karong Domingo mo ang santos nga banay ni Jesus, Maria o Jose. Kumaw kini nga tuwang Ebanghelyo karong Domingo. Pagbasa gikan sa santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ni Ikaw, Ginoo. Matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa kanapulog duha na katuig si Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin, na mauli sila. Apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala may balo ni ini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon. Ug sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente o mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa katulo ka adlaw, hikaplagan nila siya didto sa templo. Naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila o nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang ginikanan sa pagkakita nila kaniya o miingon ng iyang inahan kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ang imong amahan na balaka pag-ayo nga nangita kanimo. Bitubag siya, nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhigayod ako sa balay sa akong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Ipauli si Jesus sa Nazareth uban kanila og nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Sunday Gospel.